Sa ako ang pagpaambit karon, ako kining bahinon sa tulo ka punto, no, tulo ka bahin. No. Una, bahin sa organizing team. Ikaduha, bahin sa ato ang gisaulog karon nga memorial. O ikatulo, mensahe or connection sa atong gisaulog karon o sa inyong gisaulog nga bugwalan. Kinsa may membro sa organizing team palihog tindog. Gigutom na mo, di mo nindog, no? Tindog mga membro sa organizing team. Ay kaulaw, no? No? Nasa likod diha, no? Pwede ato silang palakpakan, no? Salamat. No? Sa organizing team, no? Without you, this would not be possible. Bisan pa unsa kagamay o kadako sa imong nahimo or natabang that contributes to the success of this year's bugwalan. Human niining event, no? Hopefully, you will realize nga wala na sayang ang inyong kahago. Wala na sayang ang inyong sakripisyo. Bisan pag nakuhaan ang inyong baby time. Katawa man mo, no? Di ba? Remember that God sees your hard work, your sacrifices, and dedication. Bisan pag sigurog usahay, malimtan mo og pagpasalamat. Apan ayaw ka mo kahiubos og kabalaka. Kay una sa tanan, sa gihimo mo, ang Dios nalipay pag-ayo. The more that you serve, all the more that you will be blessed. To the organizing team, more serving, more blessing. Munang congratulations, kanabang organizing team, kay nahitabo kining bugwalan karon diha sa inyo ang mga paghago o pagsakripisyo. O nalipay o nahimuot ang Ginoo pag-ayo sa inyong ipanghimo. Ikaduha, karong adlaw mo ang July 29. O base usab sa tuang tradisyon sa simbahan, kini ang pagsaulog nato sa memorial o paghinumdom kang Santa Marta o Santa Maria, no? Managsuon. Og atong February 2, 2021, si Pope Francis, no, iyahang gi-extend kini nga celebration, which includes ang iyang igsuon nga si Lazaro. Munang atong nadunggan sa pasiuna nga karong adlaw atong gisaulog ang memorial nining tulo ka managsuon. Si Maria, si Marta ug si Lazaro. Kining tulo ka mga magsuon, mga suod nga mga higala ni Jesus. Sila nagpuyo sa Bethany. That is 2 miles away from Jerusalem. Munang kung si Jesus ug ang iyang mga tinun-an muadto sa templo aron muapil, makigduyog sa celebration sa mga fiesta diha sa templo sa Jerusalem, muadto gyud na siya mubisita didto sa balay ni Maria, ni Marta ug ni Lazaro. Muna nga to ang makita nga kanabang nahimo silang suod nga mga higala. Kung nakahinumdum mo katong usa sa mga ebanghelyo katong kang San Lucas, diin may bisita si Jesus sa balay ni Maria ug Marta. Diin si Marta nabisi pag-ayo dito sa kusina, samtang si Maria dito naminaw kang Jesus. Ato ang makita nga sa pagbisita ni Jesus ngadto sa balay niining tulo ka managsuon, nahimo kining hinungdan nga ang ilahang panaghigalaay milalom pag-ayo. In other words, tungod sa paghatag higayon, panahon sa makanunayon nga o panahon sa makanunayon nga pagbisita ni Jesus kanila, nahimo silang mga suod nga mga higala. Their bonding, their personal encounter turned into friendship. They became friends for life and for faith. And such friendship is being tested.
O kini ang nahitabo sa tuang ebanghelyo. Namatay si Lazaro. Grabe ang kaguol ni Maria o ni Marta. Munang pagkabalita ni Marta nga si Jesus muabot, dali-dali din siyang migawas, misugat, nagpadagayday, nagpadayag sa iyahang kasubo sa kamatayon ni Lazaro. Kana bang bisan pa sa kaguol, kasakit nga gibati ni Marta, she did the right thing. Kana ganing miduol siya kang Jesus ug nagpadayag uban ang hugot nga pagtuo. Ug tungod sa ilang pagkahigala ug hugot nga pagtuo, natuman gayod ang giingon sa tuang Ginoo ug nabuhi si Lazaro. Ang nahitabo ni Lazaro, it's not resurrection but resuscitation. We say resuscitation, namatay, nabuhi, namatay ug balik. Nahitabo ni Lazaro. Ang ato ang Ginoo nga si Jesucristo, resurrection. Namatay, nabuhi, ug di na mamatay ug balik. Mo nang ato ang makita, no, nga sa kanabang friendship niining tulo ka nagsuon og ni Jesus. Kita gipahinomduman that true friendship is being tested in times of trials and difficulties. They became friends for life and for faith. Sa ato pa, sa pagpakikigala ni Maria, Marta, Lazaro ug ni Jesus, kita gipahinumduman that friendship is born out of encounter. That friendship is a fruit of encounter. Munang nining pagsaulog nato sa memorial niining tulo ka managsuon o kaning pakikhigala ni Jesus og sa tulo ka managsuon, unsa po'y connection niini sa tuang gisaulog karon nga bugwalan. Una, bugwalan is also a place of encounter. Kana ganing panagtagbo sa mga batan-on nga sakop sa parokya. Dili raman taga sentro, dili apil ang taga kapilya. Kana ganing diin kadaghanan siguro gikan sa mga nagkanilaing mga kapilya. Mianhi aron makigtagbo sa inyo. Ma-active ka man or pang bugwalan lang yun, imong beauty. Welcome ka niining maong kasaulugan. This event is for you. Maunang, lingi among tapad. Lingi ada yon. Tingna, ay pugka KJ pod, no? No? Di ba? Wag seryoso, panggutom na gyud mo, no? Di ba? This event is for you. Ayaw pagmugot na unsa. Ano? Pakikhigala. Di kay makapungutana ka nga, bakit malungkot ang beshi ko? No? Oh, di ba? Tanawa, no? Smile, no? Be confident. Feel that you belong here. Why? Because bugwalan is for you, Lantapan Youth. Remember this one. Kini ang panahon nga makita nimo siya. Maka-selfie uban kaniya. Bahala pa og sa katapusan, dili ka para sa iyaha. Apan ayaw kabalaka. Bahala na og sila. Basta nag-uban mo. Nag-uban sa gallery nimo. Sila lagi karon. Pero basin di ay imuha na siya pohon. Diba? Ngano nabot mo tanang hugot-hugot na hinuon, no? Nireact mo because that's product of encounter. Panagtagbo. Remember, once a year, rakini nga celebration. Busa, ayaw ninyo sayangi ang panahon kay basin magmahay rakapuhon. Lantapan Youth, bugwalan is your identity. Keep it, treasure it, nurture it, celebrate it, and enjoy it. Ikaduha, if bugwalan is a place of encounter,
then it is also an avenue to gain new friends. Hopefully, not just casual friends, but friends for life and for faith. Kana ganing explore ba? Search. Ayaw kaulaw to meet other youth nga sakop sa laing mga kapilya or maski taga sentro. Kana bang duol kanila, duula sila, labi na og crush nimo kaayo siya. Pag picture mo, pag selfie mo, be open for new friends and friendship nga inyuhang ma-establish. Gami mo react, no? What's the advantage kung daghan kag friends karon nga ma-meet nimo sa bugwalan? Kini. More friends, more invitation. More invitation, more food. Gutom na kapader, no? More food, more drinks. More drinks, more bonding. More bonding, more sharing. Sharing of life and faith. Hopefully, mulawom ang inyong pakighigala sa mga makaila ninyo niining bugwalan karon. Hopefully, ang inyong friendship dili lang taman diha sa Facebook or sa inyong TikTok. O, di ba? O, di ba? Dili lang taman diha. Mag-TikTok mong mo ron, nadaghan magiging kain eh. O, di ba? That's the trend. No? Pero hopefully, your friendship dili lang taman diha. But mulawom, labi na sa kasinatian sa kinabuhi ug sa pagtuo. Kinsay na ay share it nga app, taas kamot. Share it, no? Share it. Gigamit ninyo, wala. Gigamit ninyo sa mga mag-send mag-picture, no? Mga file. Pero, deeper than that, use the app of share it and apply it to your life. Duha, ang pwede natong inyohang ipaambit. Una, share your life. Share your experiences diha sa inyong pamilya. Share your experiences diha sa inyong pagpangalagad, diha sa inyong kapilya, o bisan diha sa parokya, o diha o bisan asa man kamo. I-share ang inyong kalipay, kalisod, challenges sa kinabuhi. Nganong sa kadaghang mga batanon, you are indeed blessed by the Lord kay kamo anaa nakaapil niining bugwalan karon. Share your life. And deeper than that, share your faith. Diba? Bugwalan, bugwal, nourishing one's faith. Usaunta, no? Nga dili lang makagain og friends, dili lang makashare sa life, but more to that, share your experiences with God. Share your faith. Kana ganing experiences niyo sa Ginoo, mga challenges sa inyong kinabuhi, isip mga batanon, and moments in your life wherein your faith is tested. Kung kana gani ang inyong himuon, bugwalan indeed came into realization. Nga, sa inyong pakik-apil dinhi, yes, it's good to gain new friends. But hopefully, that friendship would turn into sharing of life and sharing of faith. Busa mga igsoon, busa lantapan youth, kini akong ibalik kaninyo. Bugwalan is your identity. Keep it, treasure it, nurture it, celebrate it, and enjoy it.